Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Trisha, 32 anyos, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa yuta nga akong napalit. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Ganong dili naman lang kamo palit og sakyanan, aron dili na ka malate din sa trabahoan. Na, wa pa na sa kong huna-huna, day, uy. Dahil ka na afford man ka. Kung saan din na nimo imong kwarta, uy. Ay, nagplano magod kong mapalit og yuta. Wa pa na sa kong huna-huna ng sakyanan, uy. Mo'y akong gusto nga unahon ako ang yuta, day. Para puhon ba makatukod kog akong kaugalingong bahay na cute. Ausad bitaw sa. Okay, sakto sa nang imo, day. Maayo kayo na imong plano nak nga yuta mo'y imong unahon. Mao lagi pa. Nangita na bitaw kog sugod ron. Mao ba? Mangutana sa ko mga kaila ha. Ay, sige pa. Salamat. Day, na ako'y kaila. Ilang ibaligya ang ilang yuta. Nindot pa jug location. Sure, uy. O lagi. Unsa man mugo ka? Kaya ako inon para makita mo. Uy, sige, day, pi. Para matanaw sa nako ang yuta. $20,000 per square meter? Yes, ma'am. If na kay cash on hand, magpinirmahay dayon ta. And then, ihatag na dayon ako nimo tanang documents. Ang imong lihok ko na lang is ikaw ang mag-transfer sa imong pangalan sa titulo. Ay, mao ba? Hala, busy ra ba ko pirmi, Kinahanglan ba dayon siyang i-transfer? Pwede ra anytime, ma'am. Total, naa naman nimong titulo. So naara nimo kung karosaan nimo i-transfer. Ay, sige. Mugo ko, ani. Maayo di ay kaayo nak nga naanak kayuta. Lagi maoy. May na lang na ako'y makitas kong kahago for how many years. Mao gyud. Ya, congratulations nak. Naara magikahay mga dokumento. Basin, mailad ka ba? Ay, naapa, uy. Oo. Naamagid gani na ko ang titulo si Yuta. Kala. Maayo kayo na nak, maayo kayo. Unya kanos aman ang imong plano nga magtukod og bahay. Ay, magtigom pa ko, uy. Then, mauna-on niya na ang sunod na ko nga project, ma. Wow! Congratulations, Day! Mag-start na kag patukod sa imong bahay? O, taon, day. Kaluis, Ginoo. Maunag yung taon ni, akong gipaabot. Excited na magani kay ko. Hala, bisag ako naman sa tingali, uy. May excited kid ko. Day, imbitara ba yung ko hakon? Mahumanan imong bahay? Oo, uy, ikaw pa. Wow, nak. Kanindot si mong bahay. Lagi pa, uy. Lipay, gitkay ko pa. Mas nalipay ming papa nimo para nimo, anak. Liman ka anang of the age of 28. Nakapatukod na kag imong kaugalingong bahay. Salamat, ma, pa. Kung dili sa tungod sa inyong suporta na ako, no? Di gyud ni nako maapot. Iarami si mama para nimo nak. Handaming mo suporta nimo sa bisan unsang butaga nga makalipay nimo. Salamat, pa.
100,000 di, mara mag-isugon og tingog. Miss, excuse me. Kisa di ay ka? Ha? Oh, tag-iya ko aning yuta ining baya. Ngano di ay? Ano nagtukod magkagbay din nga dili man ni imong yuta? Ha? Unsa bay dili akong yuta, oy? Ma'am, excuse sad ha. Na ako'y mga dokumento ini yuta na ako'y titulo. Ako sana sa ko'y titulo sa yuta. Ug tanang dokumento nga magpamatuod nga napalit ko ning yuta. Naamasad ko? Pwes kinahanglan ta ni istoryahan. Kung gusto ka, pakit-on ti kas tanang mga dokumento nga naa nako. O sige ko. Pakit-on sa taga sa tanang dokumento nga naa ako. Nagpakita ay mis mga papeles nga naana mo na itong babay nga misong sa akong bay ug mi claim nga iya ko nung napalit ang yuta. Sa dihang gipakita nako siya sa akong papeles, isa kong gipakita sa tanang papeles nga naa siya ug ang tanan parihas gyud. Nangutana sad ko niya ug matod niya, napalit sad ko nun niya ang yuta with the same amount nga akong gibayad sa original nga tag-iya gyud. Unya, Haliday, uy. Wagid ko may iba kung nain ron siya. Dili naman ma-search ang iyang Facebook. Dili na sad makontak. ay kinuo ko uy. Walang unta ko niya ilaraday. Dako na ra ba kay kung nagastuan eh? Aha ka ni akong amigo, uy. Kung tinood bang gani nga ng scam siya, wag yo'y ayog yun. Ako para ba yun nag-push ni mo niya? Tresya, anak, naarabay ni Anhi din sa bahay ganina. Lalaki, huwag perting isuga. Ha? Nga naman ma? Iya ko na ning yuta din hinga gipatukuran og bahay. Unsa ma? Ato milabay si Mana na imianhi nga babay kay iya ko ning napalit ang yuta dinhi. Unya karon lalaki na sad. Kadelikado ko di ay. Ikonsulta ka nig abogado, Tresya. So lima gyud ay takabuok nga nakapalit aning yutaa din he? Ay. Iahak na lang. Ay, hinaguan ra ba gito na akong kwartaha nga akong gipalit og yuta din eh. Unya karon mahibaw-an lang nako nga 5 takabuok ang nakapalit. Unya parehas og dokumento. Ang pangutana ini ron. Kinsa magitag iya nato ani nga 5 man ta ka buok. Grabe kyud ang akong stress. Pagkahibaw na kong 5 mi kabuok nga nakapalit sa maong yuta, nga akong napalit o gipatukuran na ugbay. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, giunsa man nga nabalikya pa man niya slain ang maong yuta, nga napalit naman to nako niya. Unya, nasa ko'y titulo. Pwede ba ko di ay na? Ikaduhang pangutana, 5 mi kabuok nga nakapalit sa yuta, og parehas ming tanan nga naigikuptan nga titulo sa dihang gipalit ni namo. Kaysa magitinuod nga tag-iya namo sa yuta. Ikatulong pangutana, asa man ko pwedeng muduol aning problemaha og pila may akong magasto kung mukuha man kog abogado. Ikaapat og katapusan, dili na makontak ang nang scam namo. Unsaon man ni nako? Dako na ra bagyud kog nagasto. Pananglit lang, dili gyud ay ako ang tag-iya sa yuta. Wa na pa di ay chance nga mabalik ang akong kwarta nga gibayad niya. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Trisha.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problemang may punto legal. Of course, kay ako usa ka abogada kanang inyong mga pangutana kabahin sa mga problema, mga suliran nga kuyog anang mga kaalam, nagkinahanglan og kaalam sa balaod, ang kanang inyong mga dokumento, inyong mga papilis, inyong relasyon sa inyong kapuyo baron or sa inyong asawa, sa inyong anak or ngadto sa amahan or inahan anang mga bata, no? Di maguol, di mabalaka ato ng pangitaan og solusyon og tubag og kalinawan kanang inyong mga suliran. So ay namo pagdugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or naatay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga sukintig paminaw, hinaut unta nga sa matag adlaw nga maminaw mo from Monday to Saturday. Naagyud mo'y makutlo na pagtulunan, inspirasyon, naamoy mahugot nga kaisog kadasig og inspirasyon. Nga makaingon ta nga ang kaning kinabuhi, dili gyud ni perpekto, dili pud pwede nga way problema. Di pwede gyud guys, kay maumanay makapalig-o nato. And that will make us a better person. Okay? So, punto legal man ta, karong adlaw si Trisha, ang ato ang letter sender, 32 years old. Single ni siya, nagpuyo sa Cebu City, kabahin sa yuta, kay naa ni siya'y napalit, unya, tiniguman ba ya yun nun? Niya no, unya, nagka-problema, labaw na kay murag, nagdubli matining papeles kay nagpakitay man to sila papeles dito sa drama na to ganina, di ba? So daghan man din sila, di to gani di ay duha, 5 silang nakapalit sa yuta. So una niyang pangutana giunsa mis tag-iya. Unang pangutana giunsa man nga nabaligya pa niyas lain ang yuta nga daghan man ni sila. Unya pwede bago di ay kuno ni, no? Nga naaman sad kuno siya'y titulo, no? So, muni ihang unang pangutana. Naagi mga taong yabag, no? Basi na taud-tauran nimo, usa nimo na pa-transfer or nabayran ang buhi sa yuta o na-transfer ang titulo sa yuta. Munang nadali-dali na niya paligya og lain-lain nga mga tao, no? Mao man gani pinaka-reason kay di man matan-aw didto, kay di man makibaw ang Register of Deeds nga nabaligya na daynas lain kung di na to ipa-cancel ang titulo nga existing para ma-issuehan kag bag-o, no? So, mao ni dira ang kanang problema kung dugay na to mabaligya, marehistro, mapatituluhan or matransfer ang title, dako jud siya tendency, no? Labaw na og yabag ang tag-iya, no, nga nagbaligya, scammer, mao gyud ni nahitabo. Pero grabiha, 5 kabuok, binuang, scammer gyud ni. Ikaduhang pangutana, 5 mi kabuok nga nakapalit sa yuta og parehas ming tanan, nga naay gikuptan nga titulo sa dihang gipalit ni namo. Kinsa man gyud tinuod nga tag-iya namo sa yuta. Okay, di ang kanang titulo guys ba, usara gyud na kabuok para sa usa ka yuta. Ang gitawag ana owner's original duplicate copy, kanang brown ba? So, ang akong pangutana, original ba ng inyong gikuptan nga dokumento or photocopy ra na or certified true copy? Tingay nagtuo mo nga original na unya di ay to dili. Posible sad nga gipeke niya, no? Fake to nga title ba niya? Naabya gyud ako sa una, nakaksuway gyud ko nga nakakita gyud ko nga na ako'y kliyente guys nga giilad gipakita brown pud siya, puwa pud tinuod ang kolor sa titulo, pero inigtan-aw nimo, inighikap nimo, inigsusi gyud nimo sa papel nga gigamit, di gyud mao. Pero ang tao manggod in town nga wa puy
kanang kaalam, wa po'y experience, di pud suhito, makaingon sa gyud nga original or magtuo kay wa man kabaw. So, kana, posible na siya nga it's either certified true copy to or fake to nga title because dili pwede nga sa usa ka yuta daghang kopya sa owner's duplicate copy. No, owner's original duplicate copy sa title. So, muna ako ang pangagpas. Kung mayon siya nga nagtagsa mog titulo, imposible. Besides, kung nabaligya na, kung padan ako, nipalit ko, ako ginambayran dayon ang buhis o ipatransfer na ko. Pangayoon man na sa Register of Deeds ang original nga owner's duplicate copy kay iyahang kansilahon unya mag-issue siya bag-o sa bag-o ng tag-iya nga nakapalit kung ikaw. Munang ningingon ko nga basin na baligya na kay dugay na rehistro or posible sad based aning imong ikaduhang pangutana mo po siguro ni tubag nga nung nakabaligya siya kay nagpakita siyag piki baron nga title or wa mo ninyo susihag tarong kung ang kopya sa owner's original duplicate copy, ha? Ikatulong pangutana, asa man ko pwedeng muduol aning problema, ha? Ug pila pud ang magasto kung mukuha ko og abogado. Okay, magdepende sa yun na, no, sa abogado nga ato ang kuhaon, pero definitely tungod kay property ni, di gyud ka makakuha sa serbisyo nga libre sa public attorney's office. Kinahanglan gyud tag pribado nga abogado nga mo representar nimo. Now, posible nga makafile tag kasong kriminal for fraud, no? Estafa. Posible sad nga mo file ta og kanang cancellation sa katong mga pagbaligya niya sa katong upat kay 5 man day mo kabuok ma-invalidate to ang ilahang kanang deed of sale unya or pwede pog civil nga kaso nga ato na lang bakwion ang kwarta nga imong gibayad unya di na lang tamo daginot anang yutaa ato na lang kwaon no nya plus danyo sa pagpangilad o paghasol nimo. So pwede tang mo file anang mga ingon ana nga kaso pero magpatabang gyud ta sa services sa lawyer. Naay daghan in Cebu City nga makatabang nimo no duol lang og law firm pangutana lang kung pila pud ang ilahang mga legal fees. Although nami standard rate sa IBP nga giprescribe but usahay depende man gud pud sa complex sa kanang kaso kung unsa pud ka kuti medyo mo adjust pud ang abogado sa iyahang legal fees pero mahangyo ra man gyud ng abogado ay ragkaguol ana. Ha Trisha, ikaupat og katapusan nga pangutana. Dili na makontak ang nag-scam na mo. Unsaon maninako na dako na rabagyod og nagasto. Pananglit lang, dili gyud di ay ako ang tag-iya sa yuta. Wala na bay chance nga babalik ang akong kwarta nga gibayad. Una sa tanan, asa man ang dokumento nga imong gipirmahan sa pagpalit ani, di ba? Guys, mag-review ta sa ato ang lecture, di ba? Unsa may akong giingon ninyo? Di ba niingon ko nga mupalit gani tag yuta dili pwede nga way papel. Unsay ngan sa papel nga himuon? Deed of absolute sale. Dili pwedeng pirmahan sa kapitan lang. Kinahanglan kamong duha mo pirma buyer, seller, unya notaryuhan. Unsa may gamit anang notaryo para mahimong legal ug balido ug binding sa tibuok kalibutan. Plus, kay kanang pagnotaryo, kinahanglan man na sa presensya mo pirmahay gyud mo sa presensya or atubangan sa abogado, magpakitag valid ID, katuon tang higayon na kung nanotaryo ni, pwede gyud nato makuha ang ilahang ID kay kasagaran sa mga abogado mo notaryo, mga nag-ID, para makita kung siya bagyod or tinuod ba to iyahang pangalan. Now, I hope na akaani kay para matrace, para makabuild ka sa imuhang kaso. Ug wa man gani kinahanglan yun nato ni pangitao ning tawhana ni ug asa na intaw ni siya gibutang ni Lord sa iyang pagpangilad sa mga tao kay para ma-file na ni siya og kaso. No, pwede siguro nga magdungan mo kamong 5 na biktima kay para ma-large scale ang iyahang estafa. Mas maglisod na siyag piyansa, mas mahadlok siya, mas mupakita siya nimo, no? So, ayog dugaya, palihog kay gadagan po din taon ang panahon, daghan na niya po na itong mabiktima, tingaling mahimo na mong napo nga gibaligyaan niya, nalisod na.
Pero guys, no, like I said, susihag yun na ninyo. Mupalit ganitag yuta, then need yun na nato nga susi usa ta mo pagawas itaon sa atong kwartang gipaningot tong taon tagkuha ani wa man nato ginapiko ginapalod gipangibot in taon sa mga punuan, no? So please be careful labo na sa mga transaksyon na nag-involve og kwarta. Maski pagparinti samot nagdita suhitos tao, ha? Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan so sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa Osaka. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jay. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, multo. Tanging panalangin, lubayan na sana, dahil sa bawat tingin, kamoy nakikita. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Maganing usa ka lalaki nga taga Isabel Leyte ang nga tumatatampo nagdasangan nga Jay. Ma, pa, muang yun ko ninyo nga manarbaho ko. Unsagay manarbaho. Pwede na mahimo eh. Kay bag-o pa kang naoperahan sa imong atay, Jay. Mauna. Pundo lang ko ka dinis ato hangtod nga mulig-un ka, nak. Ay, lain mood ko dinis ato mo eh. Pangitaw gimong kalingawan. Uso man ang Facebook ron. Na pag Facebook niya aron malingaw ka. Bahalag mag-Facebook at bukadlaw basta ayaw pagtrabaho. Ay, mangita ko akong chatan be. Anon, malingaw ko? Kining Maritis. Ako ning i-add friend. Maini kay tagaliti rasab. Ay, salamat kay iyang i-confirm. Akong chatan be. Maayo kay naanaday kay kachat-chat. O ma, may na lang ba? Mawang akong kalaay nga magsigi kog pundo dinis ato. Maogyod, anak. Kumusta, Tess? Okay ra. Naanda ko isulti ni mo? Unsa man na? Sa sige na to chat pa. Nainlove naman ko ni mo. Pag sure, uy. Tinood bitaw? Mahimo ko manguyab ni mo, Tess. Dili ra ba ko ganahan
ganahan nga panguyaban din sa cellphone kay... Ha? Ani na lang. Kung tinud-anay ka ng imuha diri na ako, panguyabi ko sa personal. Sige, Tess. Magkita ta sa personal. Sabi na mo, lipay kay ko nga nakita ka na ko sa personal. Ingon man sad ko, Jay. Onya, kamusta naman to nga akong giingan ni mo? Ha? Sabi na mo, Tess, nisamot ko ka in love ni mo ron nga nakita ka na ako sa personal. Jay. Lagi. Onya, sapan. Uyab na ta? O, Jay. Oyab na ta. Salamat, Tess. Jay, mananghiday ko nimo. Unsa man na? Mularga ko sa Manila. Yung mo kong biyaan din eh. Kinahanglan ko mobalik sa akong trabaho, good. Aron sa na makatabang ko sa akong pamilya. Hoy, ayaw na gud kaguol. Mingawon mo ko nimo. Parehas bitaw tanto ha. Mingawon sad ko nimo. Pero sige lang, good. Magtawgan na lang ta. Kano saan mo ka malarga? Ugma, mugi ka na ko para Manila. Amping dito ha. Ikaw sad, amping tini. Pag-aksa ko nimo, Pi. Kami nga muna unya ko nimo. I love you, Tess. I love you too, Jay. Maode ay gool kayo ng naong nimo. Kay nilarga man di ay ang imong uyab. Oo, ma. Mingawm di kayo kung malayo na to atong uyab. Oh, anak gid na dong. Tawag-tawagi lang aron matambala ng imong kamingaw. Kumusta mo ka diha? Okay na ko, Jay. Pero, mauligi. Gimingaw na kayo ko nimo. Parehas na, Tess. Bingaw sa kikunin mo. Signan. Matambalan daw niya ning atong kamingaw ko. Mauli na ko diha. Salamat taon na naulit na ka, Tess. Mingaw na kikunin mo. Ako saba, gimingaw na sa kiko nimo. Manurita na. Kay pilarabi ako kaadlaw din Ha? O sa'yo, pila ka adlaw? Bakasyon ako din Mabalik na dahin ko sa Manila. Jay, oras na nga mabalik na ko sa Manila. Di mahimo nga. Di lang ka mo balik sa Manila. Kinahanglan ko mabalik dito. Kay bakasyon rabi ning akong pananghid. Sige lang. Last na akong larga. Inigulit na ako. Dili na ako mabalik pa. Basta ha? O lagi. Promise na ako nimo. Naunsa man ka nga nagsigi na malang kaginuktok. Imingaw na ko sa kong uyab, ma. Kung mubalik na ganitong uyab nimo, ayaw na pagsugot nga mubalik patog Manila. Ma. Kaya di ko kaya nga malayo na ko si Marites. Nga nung nasuko mga hates? Samo kay ka, oy.
Gimingoro ganay ko nimo. Kapoy ba na mingaw ni mo eh? Ay ba si Samok na ako, bi? Kay busy kay ko. Unsa man Marites? Ganong kalit na siyang nausab. Magsusi ko ini. Ako daw ganang yung mga amika. Wala ka may baw? May lain naman si Marites. Ha? Unsay lain? Na naman si Uyab nga na-address Manila. Tagalay pod. Unsa? Nagplano man ganito nga mamauli des Leyte kay magminyo na sila. Ginuo ko. Ayaw na gool-gool diha. Ingon na man ginang kinabuhi. Kalimte na lang tong imong uyab kay may lain naman kahato. Oma, Naamay daghang babae, good. Makakita ka pa og mas labaw pa niya. di ba? Hindi na ako maguyab-uyab. Mangita na ako trabaho aron malingaw ko. Total, ligo naman ko. Nahala, sige. Ikaw ang mahibaw, anak. Salamat intawan kay nakasudog yung kong trabaho. Malingaw na ko ini. Og, makalimtam na sab na ako sa Marites. Salamat intawan kay nalingaw ako sa kong trabaho. Nigaan-gaan sa lang akong dugan kay di na ko pirming magkunauna ni Marites. Ano naghilak mo sa papa? Pa! Unsa na hitabo? Nganong naghilak ka, ha? Tong Jay, wala si mama ni mo. Unsa na si mama, pa? Yatake siya og namatay. Unsa? Nganong nahitabo man ni mo, ma? Nganong man? Jay? Ikaw. Condolence, Jay. Kada ko masimtayan. Nganong nagpakita pa makadakap. Ni ako ko'y gusto ko mangayog pa sa hilo sa akong kipuhat ni mo. Anong kibuhat pinin mo na ako? Yes. Anong imom kong kipasakitan? Anong nangita mo kaglain? Pasaylo ako, Jay. Natinta lang ko. Pansaon man ko, layo man kay ka na ako. Nagtuo ko nga tinuray ang imong gugman ako. Di man di ay. Husband ko. Pasaylo ako sa kong gibuhat ni mo. Ano kay may mo? Saan na itabo naman na. Mabdos na sika. Kinahanglan na ka na akong kalimtan, Tess. Huwag maghinaot na lang ko nga magmalipayon kasi mong kinabuhi. Salamat, Jay. Umikit na muna at baka sakaling mamalikmata lang. May mga panahon nga makaingon kong multo ni sa akong kinabuhi. Kay mukalit lang sa dugsod sa akong una-una ang mga panghitabo sa akong kinabuhi. Ang pagkamatay sa akong inahan ug ang pagkawa ni Marites nako. Dinhi na lang ko, Tob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mga katawang galang kaagi ni Jay nga taga Isabel Leyte uban sa awit ngayang kipanghayo awit nga nikulahan multo. Di na pa naman, ngunit pa
Ang mga kaagi, gibatan nudo sa radyo ni Ricky Persuelo daring gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamida.